Si ombudsman ba ning bagong Ah, ombudsman good? Magsulat daw sige siya daw. og Unsa man Oh, din letter si kang Torre. magsulat daw siya og letter kang Senate President Vicente Soto III nga Kay try to kay meron enforce na sa love letter, unsa man uh, love letter. try to enforce the 2016 dismissal order against Senator Joel Villanueva. mm. Uy, Unsa may So, inyong mga kuan na? humirit na naman si Remulla kay Joel Villanueva. Oh, si Tuta. Ang Murag okay. problema isa-isa dia, na ang problema dia, Archel, Oh, Archel. Ang yes. problema diha, nag-update man dayon si update man pud si Villanueva. Mhm. Ningon po siya, Yes. nag-post man po dahil si Villanueva nga, aba, parang nahuli kayo sa balita. Nasaan ang baleta ninyo? Kasi Mm. 2019 pa, dismiss na ang case. Aha. Agoy. Basig nakulang sa research si Remulla. Nakulangan sa research. Nako, ha? Murag fake Busy sa lag murag fake news ra tungod lagi siguro kay to. tungod lagi kay Hindi, busy ra kaayo nag-late sa siya ba? Na-late siya. politiko. Basig, oh, sayang, Wala na siya ha? naka-research Ombudsman. o wala siya naka-research og maayo kabalo ka kay busy kay siya kay iya biyang nanawagan ba siya mga tauhan personnel sa ombudsman di ba nga Mhm. mag-courtesy resignation kayo. Oh, Mhm. pila to ka Wala buok yung researcher. mag-courtesy resignation 200, kayo 200 kasi kapin. mga ano daw, yes, mga 200 kapin o kay may Mhm. naa daw mga sa to nga katong pag-hire daw may mga questionable nga pag-hire. Feeling na ako gusto na niya tanggalon of course, diba? Mao na ilang sa admin karon, mao man na ilang gusto. Courtesy resignation. Unya pag-resign ana, syempre mag-reapply. Nya di na dawaton dayon. Syempre isulod ni Remulla ang iyahang mga tao nga siyempre mo pabor sa iyang mga desisyon. Remember, di ba, na ato'y open letter nga nigawa sa mga empleyado sa ombudsman nga Mhm. during katong time ni Vargas, ni Dante Vargas, di ba, nga wala sila kauyon sa katong mga swift o in mga immediate o kanang sa decision no ni Dante Vargas. So feeling na ko mauna siya guys. Uha. Oh. Sa ka ni Ra. Joel, human nagkakaon.